Dalay ko ng Diyos, mga kaigsunan, mga kaigalaan, pasalamat na sa Ginoo nga din mga kaigsunan nagapadayon sa pagsunod ni atong programa Dala ni Jesucristo. Nining dakong pangutana sa gamay nga mga tubag, mga kaigsunan nga atong gipahigayon nining atong programa. Pasalamat na sa Ginoo nga dunay pangutana igsoon karong adlaw nagaingon diri nga tinuod ba nga dunay demonyo ug naa ba kini dinhi nining kalibutan. Salamat na sa mga kaigsunan, pero ang atong tubag tinuod gyud nga naay demonyo ug naa pod dinhi sa kalibutan tungod kay sa Biblia imo makita nga naa gid mabasa nimo ang pulong mga demonyo. Bisan pa man sa panahon ni Kristo sa Mateo kapitulo 9 mga kaigsunan bersikulo 32, ang atong Ginoong Kristo naghingilin og nagpagula sa espiritu sa demonyo. Nga diin mga kaigsunan nahimugalin ning isyu tungod kay matod pa sa mga saserdote, mga parisyo nga si Jesus naghingilin pinaagi sa ngalan ra pud sa demonyo, pinaagi sa Beelzebub, matod pa sa mga akusasyon sa mga naa sa simbahan. Usahay mga kaigsunan mora po'y kontra ni Kristo ang mga ansyano, mga elders, mga kaigsunan na sa maong ministeryo ni Kristo. Busa tinuod mga kaigsunan kay naagi na siya nga pulong. Kung basahon niya sa Mateo 9 bersikulo 32, mga higala kung doon na mo Biblia basaha mga kaigsunan nga naghingilin si Jesus bisan pa man sa iyang mga panahon mga kaigsunan nga diin adunay naamang ug unya iyang gihinginlan ang maong demonyo, espiritu nga dautan, ug unya matod pa sa mga uban nga mga kaigsunan sa ilang mga interpretasyon nga ang demonyo gihimo ni siyang mensahidor ni Satanas, matod pa sa uban nga mga kaigsunan. Pero ang atong tubag tinuod ba nga dunay demonyo ug naa ba sa kalibutan, igsoon higala ayaw kumpiyansa kay usahay igsoon ang demonyo nara sa mga tubangan ug usahay igsoon ang imong kaugalingon sa isudlan ka og demonyo tungod kay usahay sa imong kaugalingon sa imong kasuko gamit na kag sundang, gamit na kag pulong hait, hindi na ka wala na mga kaigsunan muna na siya ang espiritong demonyo, mga kaigsunan nga usahay mo dominar sa imuha. Daghan pa mga kaigsunan nga si Kristo naghingilin sa mga gipangyawaan, mga espiritu nga mga demonyo, mga kaigsunan nga diin ang balaang kasulatan nagaingon nga sukli pinaagi sa atong pagpasakop diya sa Ginoo. Diba nagingon ang balaang kasulatan diya sa unang Pedro kapitulo 5:7 o 6 paingon sa 8 nga diin ang atong kaaway naglibot-libot sama sa naglulob nga leon nga diin ang itag panahon nga kita iyang matukob. Busa naa gyud mga kaigsunan ang mga kaaway demonyo nga naa sa kalibutan, espirituhanon kini nga naglihok naa sa kangitngit. Busa mga igsoon atong hinumduman nga kita nga mga Kristohanon ang atong pagpakig-away nining kalibutan na pinaagi sa demonyohanong kalihukan. Mga demonyong kalihukan. Usahay mga kaigsunan magdominar sa tao, usahay ang tao mademonyohan, mupatay nagtao. Muna siya mga kaigsunan din ang buhat sa demonyo nining kalibutan na mao ang pagbuhat sa dautan, pagdaot sa kahimtang nga naplastar sa Ginoo nining kalibutan na iyang himuon ang pagdaot. Muna nga ayaw kumpiyansa sa pulong demonyo kay naara siya sa duol nimo, naglibot-libot ng itag higayon nga ikaw iyang matukob o makunis-kunis. Kung saan ang hinaot ko nga ang imong pagpangalagad sa Ginoo igsoon, bisan pa man kung imong basahon ang Marcos kapitulo 3:22, Lucas 11 bersikulo 20, 24 o 26, sa Lucas 11 sa gihapon, mga kaigsunan puro na siya nagahisgot mahitungod sa demonyo. Muna nga atong makita nga ang balaang kasulatan nagapahinumdum kanato nga ang espiritong dautan mga kaigsunan naa siya naglihok sa kalibutan.
nga atong suklan pinaagi sa atong pagpasakop sa Ginoo. So kinsa may makabatok kanimo kung ang Ginoo naa kanimo. Matod pa sumala sa balaang kasulatan Roma kapitulo 8 bersikulo 31, kinsa may makabatok kanimo kung ang Dios dapig nimo. O sa sumala sa Biblia bisan pa ni Apostol Pedro nga pinaagi sa imong pagpasakop sa Ginoo, masuklan nimo ang mga demonyo o yawa mga kaigsunan og sila mo karatil og dagan gikan kanimo. So dalaygon ang Dios mga kaigsunan sa atong nubo nga tubag nang hinaot ko nga sa inyong tagsa-tagsa aduna tay gitawag mga kaigsunan nga pag-amping sa atong kaugalingon nining kalibutana kay kining atong pagpakigbugno dili batok sa unod. Sa unang panahon sila ni Moises, sila ni David, sila ni Samson mga kaigsunan, bisan pa man sa tanan nga mga pagpakig-away sa una batok sa unod, espada, bangkaw to bangkaw igsuon hangtod nga sa ato karong panahon mga kaigsunan dili naman espada, pusil naman, pero dili ni mo igubat sa ato karon nga mga Kristohanon. Ang gubat nato batok sa daotang espiritu, mga demonyo nga naa naglihok sa ngit-ngit mga kaigsunan sa kahanginan. So dalay ko ng Dios atong tubag nang hinaot ko nga kamo napanalanginan ni atong tubag o comment kung naamoy ika-comment, i-share ni siya kinsa katong buot mo tabang ning atong mga programa. O ayaw kalimot pag-subscribe igsoon. Pinduta ang notification bell aron nga makauna ka sa pagtan-aw sa atong mga videos mga kaigsunan. Dalay gyud ang Dios. Kung kamo napanalanginan nining atong mensahe, palihok kog like apan kung doon na mo'y ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. O subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.